Ayo. Saan? Palit ko bitsin. Wala, dili pwede. Bitsin isa ba? Di lagi pwede lagi. Lagay pa ni magulo. Di ba kasabot istoryan? Oh, dili man pwede nga. Way bitsin diri. Eh, magic sarap na lang ni. Kaya dali pa kayo na. Samot wala lagi, di ba? Giluto ko. Di ba? Giluto ko. Makonto giluto ron. Oh, di ba kasabot nga nag bulay paligi na diri. Tuyo na lang. Tuyog suka. Tuyog suka o kung wala magic sarap. Gayaan ni magulo nagdili pwede. Suko na ko sa imo ba? Juwan tagaw. Ano, dili ang pwede boss. Sampo ko dili mo busoy. Ba kasabot istoryan gud. Balog dili pwede, giyan ta ka ba dili pwede. Hindi man pwede. Kabalo ka nga. Tayanan man eh. Bayad mo ko. Ha? Outlet man eh, dili pwede tindahan. Outlet dani. Oh. Makasabot istoryan. Nagpatad na lang ko be. No, kana noon. Mataya ka, di kayo mapalit kag bitsin og bitsin. Sarap po sa imong number. 1 lang, 1.